Hay, dadugay ta og live. Mga igsoon kay dugay ko kamata. Pasensya na. Musta diha mag-live na ta? Ako sa ni-share mga igsoon. Ako sa i-share mga igsoon. Kamu sa diha, pwede na mo mag-share. Shout out, Brother Lord James Talingting, one of our subscribers. Pirmintigin ni magatang. Replay ra ko niya, Pastor, kay matulog na ko. Kay nadugay ko og live, sister. Actually, mga 5 nag-live na unta ko. Dugay ko nakamata kay Jokapoy ba. Good night, sister. God bless, God bless. Ako sa i-share mga igsoon. Alright, shout out, okay, Brother Bitonio Galaneda from Cagayan. Again, ako sa ni-share mga igsoon. And our topic for this morning may tungod ni sa ato ang pagmatuto sa ato ang mga anak, katong mga anak diha or mga igsuon, mga manghod. Ato aning kuanan pamalandungan ning mensahe karon mga igsuon kay ingon sila karon kuno di na daw mabangbang ang mga kabatanunan, grabe na kadautan, grabe na kuno ka kasalbahis kuno ning level up ng kadautan, laki na kuno ang generation karon. Labi na mga kabataan or kabatanunan dili pareha kaniadto kay tungod sa aning gitawag og high technology or social media murag na influensya ba. Pero para nako igsoon depende ra gihapon na sa ginikanan. Amen, depende ra na biblical na. Yes naa ang mga kadautan karon, yes naa ang gitawag og high technology, grabe na ang social media karon, grabe na ang panglihok sa panuway ba. Pero para na ako, Ikson, depende na gihapon na sa pagmatuto sa ginikanan. Okay? It's biblical. Mao na itong isgutan karon. So, anyway, done sharing. Kay maulagi ko na naroon. Sao na lang ni mga kabataan na to, ng uban, mga ginikanan, na kuyawa na kay, saka na kayong shabu ba? Gabi pa lang na nag-message na ko, Ikson. Daghan naman nag-message na ko, pero na taampo ba kay iyang bana daw ni balik og suyop mo something nga na bitaw ni undang na ni balik kay kusog na yes kusog na kayo og di jud ni kalikayan igsoon in this last days mao na gipropesiya na sa pulong sa Ginoo nga magkadautan gyud ang panahon no magkadautan ang panahon mao na nga ingon sila nga mahadlok sila kay ilang mga anak may anak kuno madautan masalbahis no igsoon depende ra gina sa mga ginikanan. Kung atong pasultiw ng balang kasulatan, nagdepende na sa ginikanan. Amen? So, nasad ko i-share nga testimony about anak. So, mao na atong topic for this morning. Kung, yes, the rule of parents, yung mga kanakan. Yes, I believe na share na nako ni pero na ako'y lahi nga i-share ninyo, Igsoon. Na mga bag-o ba? Something fresh, fresh revelation, mga Igsoon. Amen? So, nindot ni kay, ingon sila, grabe na kuno,
Kay ako ang igsoon, daghan kay kog mga naadtuan nga laing lugar kay usaman jud ko nga apil anang mga seminar no usa speaker. Unya nay muduol na ko mo approach mga ginikanan nga di na daw mabangbang ilang mga anak. Adik na daw kay sa email, adik na kayo og social media, mga online games, unsaon daw ilang buhaton. No? Di na ako no mabangbang pa ay bata pa man na. Okay? So, mao na atong hisgutan karon igsoon. Okay? But before that, I just want to encourage everyone to share our live today and i-mention lang inyong mga higala diri sa comments mga igsoon para makabantay sila nga nag-live ta kay mao ni nindot on igsoon kay ingon siya si Rizal ang kabataan kuno pag-asa ng bayan. Okay? Elementary pa ko igsoon kadungog na ko ana ang kabataan pag-asa ng bayan. O ang uban karon mga igsoon nakulbaan kay unsaon mahimong pag-asa ng bayan ng kabataan nga mga kabataan karon mga adik-adik, mga kabataan karon mga lain na mga kinaiya batasan. Ngano ka na? No, so muna itong isgutan karon igsoon. Okay? So again, before that ako sang gi-shout out ang mga followers, mga viewers da. Akong Brad B from Sia na, darao Brad Eljan Labnaw. Brad, kumusta riha? Mingaw na ko nimo. Amping des Cagayan. God bless kauban sa imuhang kapikas. So akong gi-shout out mga igsoon una ang mga OFW na nag-message ganina kay mo reply lang siya kay matug na daw siya bising kadlaw na ron no. So shout out tanan mga OFW diha in different countries around the world no. Shout out mga naka-permanent resident, mga seaman, mga grabe og gihatag nga sakripisyo alang sa ilang pamilya, mabungahong adlaw or kagabhion sa uban diha no. And of course, ako sang gi-shout out ang tanang mga seaman, mga seafarer, shout out ninyong tanan no namo sa prayer kanunay. Ganina pa ko nag-ampo ninyo igso na late lang ko. And akong gi-shout out tanang mga lain-laing ahensya sa gobyerno, tanan mga BFP, PNP, AFP, tanan ang amuang station diri sa Clarin, shout out nako og ang amuang happy diri si Police Lieutenant Chief Amado Amba og akong gi-congratulate once again ang among station diri kay nahimong top 2, okay? Glory to God for that. And unsa ba gid? Akong gi-shout out ang Cebu City Jail. As always, shout out ako tanan diha. Mga brad nako, no, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo samtang nay gininhawa. Buwi pa tanay paglaom, okay? And shout out ako sila sa Brad Aris, Brad mabungahong adlaw nyo diha no. Brad Aris, pasensya na kayo nyo diha mga brad na ko diha akong mga higala no nga. Taw-taon na wa kasulo diha kay medyo conflict akong mga schedule karong panahon na busy you know. Again, shout out Brad Aris padayon gabanti ta. Namos kong prayer kanunay no Brad Brad Mago, sila si Brad Ibang diha, Brad isa uban diha Brad Ayan. Sa RDC1 man siguro ni nga mayor. Okay, si Brad Jow, shout out Brad Kinit tanan. Tumanghod ni Brad Jomar sa maximum 19, shout out maximum 4, shout out. And then RDC 1, 2, 3, shout out maximum 15, shout out sa tibuok Cebu City Jail mabungahong adlaw kaninyong tanan ug sa akong mga kauban from Living Water Christian Fellowship. Ug ako ding shout out ang team sa Living Word nga tigsulod sad sa Cebu City Jail sa Baptist no tanan no. Living Water Christian Fellowship akong gi-shout out no kung team na mga igsoon nga mosulod sa Cebu City Jail headed by Pastora Ninette. Kauban na mo da sila Brad Adsel, Brad Danilo, Brad Jerry, sa uban da Brad Louie, Brad Pastor Jimuel, Sister Sheila, sa uban da Jardin, Sister Jardin. Sila si Brother Arturo ug si Brother Rodolfo nasakpan na tamo. Flores, okay. Kani ako mga gibang mention igsoon mga majority ani kinsa na may wa na priso ani. Murag waray 5 tanan mas majority ni nga priso gid. So mga agi sad nila sila igsoon na samtang na sila sulod sa prisuhan. Nay nagsigig share sa pulong sa Ginoo. Sig deliver ba sa pulong sa Ginoo niya wa masayang sila sad karon nangahimo ng alagad sa Ginoo. Kauban mi mosulod sa prisuhan na pod. Muwali sa mga inmates no. Shout out ako sila Brad Louie, sila si kinsa uban dia Pastor J, shout out Pastor Herman. Basta tanan, team na ko. Pasensya na. Brad Adonis, pasensya na sa wala na ko ma-mention. Basta ang akong team sa from Living Water Christian Fellowship. And shout out na ko ang tanang mga warden, mga jail officers sa Cebu City Jail as well. Okay, salamat kanunay mga sir sa higayon ngayong gihatag ka na mo aron i-deliver ang pulong sa Ginoo. And
Inom sa tag tubig init. Luzon, Visayas, and Mindanao, mabungahong adlaw kaninyong tanan. Laing higayon na usab nga mawalandong tas pulong sa Ginoo mga igsoon, ug pasensya na mo nga kanumdo mo sa tong schedule before nga mag live ta morning, afternoon, gabi, no? So, medyo busy ba. So karon most of the time sa adlaw jud ko sa buntag ko mag live igsoon for the glory of the Lord. Okay? Sige gid ko glantaw sa imong live pass from Jonrel Ibo Alap Up. Okay. Shout out to brother Jonrel Ibo Alap Up. Anyway, ako din gi-shout out ang isla sa Dawahon. Okay, from sakop ni siya sa Batuliti. Okay? Grabe maglanog-lanog daw ta diha igsoon sa Dawahon. Okay? Ug na ako i-mention dire sila si shout out nako again. Sila si Sister Lilia o si Brad PD Pinola from Dawahon Islands. Okay. Shout out. Tanan nga taga Dawahon, no? Islands of Dawahon. Usa ka adlaw makaanha ra gyud mi diha. Okay. Makita tang tanan ninyo diha, no? So again, padayon sa pagpalanog sa pulong sa Ginoo diha, Sister Lilia o Brad PD Pinola. Lanog-lanog daw ni ato ang speaker da mga igsoon nga live. Praise God. So, again, ako nang i-shout out si Pastor Marlon Cotamora. Nga naa, mao'y pastor sa Dawahon, nga mao'y speaker na mo last Sunday, okay? So, again, Exxon, before we start, I just want to encourage everyone to share our live today. And don't forget to mention your friends and loved ones here in the comment section. You can also type at followers, at highlights, at everyone para makabantay sila. And then, katusang nagtanaw karon nga naka-follow mo sa previous page na to nga Mabungahong Kristohanon ra. Walay 2.0. Please follow this page kay mao ni bag-o nga page na to kay na-restrict ta didto. Mao ni ang new page na to igsoon for the glory of the Lord. Ari na ko mag-live kanunay. Pero hinoon mag-share man ko didto pero diri gyud ang ako ang dire ko ninyo makontak kanunay. No? Usay madugay kog reply sa mga message didto sa previous page na to kay kani man gid ang akong gigamit kayo karon ang Mabungahong Kristohanon 2.0. So, please invite your friends to follow our page. Watching from Living Water Christian Fellowship, Abia, Cebu. Shout out, Pastor. Good morning from kani. Magkauban is akong gikuan ganina, great no? Okay, Sister Gidari ba ni? Sister Kasani. Okay. Gidari or Jedari Kasani from Living Water Christian Fellowship, Abia, Cebu. Shout out. Okay. Mabungang adlaw igsoon. Kay ganina pa lang kung nag-shout out sa akong ka-team sa Living Water Christian Fellowship. Sila Pastoran ni Tanan and Company. Okay. Mascardo Albert Refe. Morning, Pastor. Morning, Sir Brad. Salamat sa Ginoo. So, let's start. Atong welcome ang presence ni Lord mga igsoon. Let's pray. Okay, kay kabalo na mo, dili pwede di ta magampo kay siya gid atong gisaligan. Dili na to matugkad ang pulong sa Ginoo, masabtan ang mensahe sa Ginoo gamit atong kaalam nga tawhanon. Amen. Watching from Kalamansig, Sultan Kudarat, Iniral J. Okay. Iniral J, si brother or sister igsoon lang. Okay. Iniral J watching from Kalamansig, Sultan Kudarat. Somewhere in Mindanao, okay. Perminti ko kadungog ani nga lugar Sultan Kudarat labi na nang naami sa Jensan, murag di kay nalayo dito ba. Okay. Mercy Maniwang Akabal. Good morning, Pastor. God bless. God bless you more. Nemrad Castro da Dios. Shout out, Pastor from Kiamba, Sarangani Province. Nakawali ko diya sa Sarangani. Okay. So let's pray, Igsoon. So, while waiting for the others, let's pray. Hallelujah. Father in heaven, we come into your presence. We come into your throne with a humble heart. Thank you, Lord, for the gift of life this morning. Salamat sa bag-ong kinabuhi ng imong gihatag. Bag-ong higayon Ginoo nga among tuliron, nga among sayop sa kagahapon. Lain na pod Ginoo nga libre nga gininhawang imong gipahulam kanamo, utang kanimo among kinabuhi Ginoo. Daghan ang wala ka mata karong buntaga panimo ming gipukaw. Salamat sa extension sa among kinabuhi. Father God, this time we're gonna meditate your word, among pamalandungan imong pulong Ginoo.
Unas tanan Ginoo, limpyuhi among kasing-kasing. Hinlui mi himo aming takos, himo aming angayan. Kayang imong pulong balaan kini kaayo Ginoo. So Lord God, make us worthy as we listen to your word this morning, and tagay mi kasing-kasing nga kanang madinawaton, mapainobsanon. Willing mo sunod sa imong pulong Ginoo. Dili lang igo maminaw unya ipalabay sa pikas dunggan, kundi maminaw, mamati unya mo sunod pud kay diya sa pagsunod naa ang breakthrough, naa ang milagro, naa ang panalangin. And Lord God, tagay mi kaalam nga langit nun. Kay kung wala ang kaalam nga gikan kanimo, dili na mo masabtan imong mensahe. We welcome your holy presence. We invite you, Lord God, sa pagabuhaton karon, and of course, let the power of your Holy Spirit, Lord God, mo manifest among pagabuhaton karon. And I pray to all of the viewers, Lord, i-bless sila according to their needs right now. And as we meditate your word, as we listen to your word this morning, I pray nga mabati gyud namo Ginoo imong gahom, mabati namo imong hikap, imong presensya, ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. Holy Spirit, we welcome you. Let your will be done. This is your moment. Ikaw na bahala Ginoo. And as always, Lord God, ikaw gyud ang among giisa. Wala mi nagpataas og grupo, pundok, relihiyon, or any denomination, but we lift up only the name of Jesus Christ alone. It's always Jesus reigns forever. So Lord God, ipataas ka namo, simbahon ka namo, daygon ka namo, bayawon ka namo, nining kabuntagon. It's all about you this morning. Again, i-bless among pagabuhaton karon. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ, our personal Lord and Savior. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Again, shout out PNP Clarin, dara akong naong. Okay? Ilan yung gihatag na akong igsoon. Ako may tigkuan nila. Tigwali. Praise God, let's go. Bugnaw na tayo. Okay. So, ang atong teksto, sa dili pa ko magpadayon, atong i-share atong live. Amen? Kunya, i-mention yung mga higala dito sa comments, or makabantay sila igsoon. Mao ni nindot ipalanog ning taknas kabuntagon, nindot imaritis igsoon. Pulong sa Ginoo. Hallelujah. Let's start. Anyway, shout out ay mga brad na ko Alpa Kaparulong Live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Say yes, keep in arms, ay dita kalimot ipataas ang ngalan sa Ginoo. Kay bisan magsinggit-singgit taglunglib walay taas nga kinabuhi igsoon kung walay apil ang Ginoo. The secret of life extension. Okay? Sikreto sa taas nga kinabuhi ang Ginoo. So, di na to kalimtan ang number 1 sa tong hierarchy, God first. Amen ba mga brad, ha? Okay, long live in Christ na kanunay. Let's go. So, ang atong teksto, makita sa Episo. Si Pablo igsoon. Ingon ang ubang mga lagad sa Ginoo nga mura daw kog si Pablo. Kasi Pablo salbahe sa una, nga nakabig na himong lagad sa Ginoo. Kaya ako salbahe sa una kuno. Matod nila. Okay. Ingon si Pablo ngadto sa taga Episo 6, kapitulo 6, bersikulo 1, then luksuta. Let's jump into verse 4. Okay. First, arito sa verse 1. Again, Episo 6:1. Paminaw mo mga anak. Sa tanan nga napay ginikanan, paminaw mo pa-shout out ko sa kumanghod pastor nga si Ralph Bitonio Galanida. Salamat sa birthday niya. Nagtanaw man naron. Brad, nagilum-ilumay. Okay? So akong gi-shout out excuse sa mga igsoon kaya kuha ang amigo ni dito gibisita ko ni sa Cagayan. So akong gi-shout out karon si Ralph, si brother Ralph Bitonio Galanida from Cagayan de Oro City. Shout out og happy birthday. I pray and I declare nga karong adlaw, no? Usa ni ka mabungaong adlaw nimo Brad. Tagaan kay maayong panglawas sa Ginoo, tanang tinguha sa kasing-kasing mo ihatag sa Ginoo, bantayan ka sa Ginoo bisag asa ka together with your whole family, imong kapikas, ubanan ka sa Ginoo inyong mga plano, inyong mga desisyon giyahan sa Ginoo, ihatod mo sa kauswagan pag-asinso sa inyong kinabuhi, unya maayong panglawas kanunay o tanan-tanan magkaduol pagyud ka sa Ginoo, no? So usa ni siya kagrasya nga ningabot ka karong tuiga kay daghang mga tao nga wa kaabot sa ilang birthday na karong tuiga. Apan ikaw nakaabot Brad kay napay plano ang Ginoo, gamiton ka sa Ginoo, pagamit pud sa Ginoo. Kay dimpon mo gamit ang Ginoo kung di ka pagamit. No, so again, God bless brother. Salamat sa higayon nga diha mi sa Cagayan nga nagkakita kita, no? So again, I declare and I pray that God will grant the desires of your heart in Jesus name. In Jesus name.
Okay, thank you sa greetings, Brad. Yang maguwang ni nga nasa Germany, nurse man ni sa Germany. Si Brother Ryan Galaneda. Let's go, let's proceed. Okay? Again, ang atong teksto, Episo 6.1, nya mulukso ta sa 4. Okay. Episo 6.1, mga anak sanglit, mga Kristohanon man kamo. Sundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. Let's jump into verse 4. Mga ginikanan, ayaw pasok ang iyong mga anak, hinoon ang mumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Again, akong balikon, Episo 6.1, mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. Then sa 4, mga ginikanan po, pamina, apil ko, mga ginikanan, ayaw pasok ang inyong mga anak. Hinoon amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Okay, so nining kabuntagon gipainumduman ta mga anak sa usa sa gitudlo ni Pablo ngadto sa taga Episo sa mga Kristohanon. Okay. Ingon diri una, Episo 6:1, mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. So nagsulat si Pablo ngadto sa taga Episo sa mga anak. Okay? Una sa mga anak, ingon siya, mga anak sunda gyud inyong mga ginikanan. Amin ba mga anak dia? Katong napay mga ginikanan mao ni gisugo sa pulong sa Ginoo. Sunda gyud sila. Okay? Sunda ang unsay isulti sa inyong ginikanan kay aside from that kay naay kana bitong specific yun nga gisulti ni Pablo kay mga Kristohanon ta. Ang tinuod ay nga mga Kristohanon nga mga anak, mga kabataan, masinugtanon sa ilang ginikanan. Amen? Masinugtanon sa ilang ginikanan. Ang tinuod nga mga Kristohanon nga mga batanon o mga kabataan, masinugtanon sa ilang ginikanan. Okay? Mao na giingon ni Pablo, kay sanglit mga Kristohanon man ta, sundon nato ang atong mga ginikanan. O kami yung mga igsoon, dagang kay mga question na ko ani. Mga tao nga ning duol na ko ani. Akong baliko ni mga igsoon na. Kay ang mga dagang mga kabataan karon, mga kabatanunan nga di gyud ganahan musunod sa ilang ginikanan. Again, akong balikon, ang pulong sa Ginoo nagtug-an, nagsulti, nagtudlo kanato nga kitang mga anak, labi na Kristohanon nga mga kabataan, no? Mo respeto kita, mo tahod, mo sunod sa atong mga ginikanan. Apan kabalo ba mo igsoon nga daghan kay mga kabataan karon nga dili gud mo sunod sa ilang ginikanan? Usa sa rason igsoon kay ilang mga ginikanan mga badlungon. Ug diri rang laay. No? Mao ni usa sa problema karon nato sa atong katilingban. Kay daghan kay mga ginikanan nga mga badlungon. Bisag unsaon nila tudlo sa ilang mga anak, dili mo sunod nila kay sila pod utro nga badlungon. Daghan ming duol ako pastor, unsaon man ako ning gingon sa pulong sa Ginoo sa Episo. Pasundon man me sa among ginikanan. Ngano man ni pastor, unsaon man ni pastor nga ang Bible nagtugaan man nga mosunod gid mi sa among ginikanan. Nya okay ra pastor ang Ginoo nga mosunod mi among ginikanan palahubog. Sundo na mo. Adik-adik, sundo na mo. Ang papa pastor na ikabit. Ang mama naapoy kabit. Something nga na bitaw. Ang akong ginikanan, pastor, sugarol, maapasan lang namo inig-abot sa eskwelahan, nagtungit, nagmadyong. Di ba? Kung yung sao man ni pastor, ingon ang pulong sinusundo namo, di magsilbi, pastor. Di mi mo sunod nila kay nagantos mi sa ilang pagdala namo, tungod ani kabantay mo. Kabantay mo mga, mao po ni problema nato mga ginikanan usahay. Yes, ang pulong sa Ginoo nagtudlo sa atong mga anak, nga pasundon nato. Pero kung kita po dili ta maayong sulundon, dili gyud na sila mosunod nato. Hinoon matakdan pa na sila. No, matakdan. No, nganong daghan kayron mga anak o dili tanan na mga kabataan nga bisyoso. Because in the first place nagbisyo ang ginikanan. Matakdan sila mao na mga igsoon nga lisod usahay. Matuman ni nga bersikulo igsoon nga ang mga anak mosundog. Kay mga anak palahubog, ang mga anak nalulong sa makadaot nga bisyo, ang ginikanan palahubog, ang ginikanan lulong sa makadaot nga bisyo, mga ginikanan sugarol, no? Ang parapalit og bugas og sudan gisugal, napildis hantak, napildis madyong, napildis buwang unya sundo na sa mga anak. So kamo na minaw, do you think maayo na sundon? Dili, no? Mao na nga masangit sila ani igsoon.
Masangit sila ani, no? Daghan indula ko ani mga anak nga mao lagi ni pero unsaon man, no? Kita mga ginikanan paminaw mo. Ako ning gibalik-balik ang ugma sa atong mga anak nagdepende gyud na nato. Yes, of course depende sa Ginoo. Pero kita man po'y mugiya nila padung sa Ginoo, di ba? Kay mga bata pa sila, wa man po sila kaila Ginoo. Kita gyud mismo. Kita may the best teacher sa atong mga anak. Kung unsay nakita sa atong mga anak sa atong kinabuhi, kung unsa ang atong pagkinabuhi karon, gipanaminan ta sa atong mga anak. Amen. Kuha ninyo. Kung unsa ang balikon, kung unsa ang atong pagkinabuhi karon, natong mga anak nagtan-aw na refleksyon na sila sa atong pagkinabuhi. Mao na mga igsuon nga kinahanglan maayo tang ihimplo nila. Dili magsilbi nga pasundo nato atong mga anak mo sunod sila nato, di magsilbi. Unya mao pod ni. Usahay na ako'y nakitaan karon mga ginikanan nga ilang gitrain ang ilang mga anak, ilang gitudluan og maayo nga dalan. Ilang gitudluan sa pagsimba, ilang gitudluan nga ayaw pagbisyo-bisyo, basta ayaw pag-apil-apil sa mga binuhatang daotan, pero sila mismo nga nagtudlo, sila mismo nga naggiya. Dili sad sila maayong ihimplo. Mao na hinungdan nga dili jud mo epektibo, dili ta epektibo nga mugiya sa atong mga anak dalho na to sila sa hayag nga ugma kung kita mismo kapandulan ta dili ta maayong sulundon or good example sa atong ginikanan. Amen. Mo na bantayanan igsuon kay ako na ning gibalik-balik. Daghan kay mga anak karon nga na sayop sa mali nga landas ba kay dipit na tungod na sa ilahang nakita sa ilang ginikanan or tungod sa pagtrato, pag-nurture or pagmatuto sa ilang ginikanan. Amen. Mao nang ingon ang verse 6 igsoon sa Episo 4, Episo 6:4. Mga ginikanan ayaw pasuka ang inyong mga anak. Hinoon amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong patulunan. So, dili gyud nato sila pasukon kay usahay igsuon ang atong mga anak mo si tawagan mo rebuilde. Mo rebuilde nato tungod kay gipasuko nato. Amen. Tungod sad na ang atong mga anak mo rebuilde kay nakita po na nila nga sa ilang pagtrato bitaw nato. Nganong nay mga anak nga rebuilde tungod na sa treatment sa ilang ginikanan po nga wala po'y klaro. Mo hinungdan nga nagrebuilde sila kay ako personally igsuon, rebuilde man jud kong anak. Dili magrebuilde ang anak kung walay hinungdan. Ako inyong kaistorya igsuon, ako prangkahan ta ni. Ako inom jud tubig kay gihangat nako. Ako igsuon pastor ko, anak ko pastor. Kabalo mo sa kong istorya. Ako gining iladlad, ako kabalo mo sa kong istorya, di ba? I was a former drug dependent for more than 16 years. Niagi ko pamilyag siya bo. Nagabuntis og babae. Daghan lulong ko sa makadaot nga bisyo, salbahis, tanan. Daghan ko ubay-ubay na po ko gisumbagan. So gani, nganong nahimo man kong adik-adik. Nganong nahimo kong kriminal nga anak mo pastor. Okay? Dili na ko i-blame mga kong ginikanan, pero naalang ko'y nakita nga mo'y hinungdan. Sometimes, igsoon sa kong panahon sa una back din, naipanahon nga dili ko matagad nila kay busy kay sila simbahan. Paminaw mo mga lagad sa Ginoo nga nagtan-aw, mao ni naitabo nako. O nganong maulaw man ko, isip ni awareness ug ako po nang nakatunan kung naay mga shortcoming, mga lapses ang akong ginikanan. Bisan kinsa sa akong mga igsoon pangutan-on, nagay something kulang sa ginikanan, tanawa. Duha man me nga ning agi ani. Okay? So dili na ako i-mention to kinsa tong usa ka igsoon ako basta nagbag-o na pud nanapod sa Ginoo karon. Okay. Ako igsoon na mga time sa una nga nagkinahanglan ko og pagtagad sa akong papa o akong papa akong ginikanan nagkinahanglan ko og night times nga mangayo kog kwarta or mangutana kog asa si daddy asa something nga bitaw niya na mga times igsoon nga nag-need ko og comfort pero di na ko makita akong papa kay akong papa igsoon pastor akong papa busy kayo ilado kayo akong papa nga alagad sa Ginoo ilado kay bisag asang lugar, mangampong masakiton. Ako wala ko gi-blame akong papa pero naalang ko'y nakatunan. Okay? So, ako nabantayan ang akong amahan dako kayog time sa ministry. Paminaw mo mga pastor. Bantayanan eh. Dako kay time sa ubang tao pero walay time kayo nako. Kuha ninyo. Dako kay time sa Pangginoo pero wala kayo time nako. Nya ako kay kuan man ko kanang bata pa nga. Curious man kay ko kay bata pa ko. Mao to igsoon nga na ako'y time nga mag-uban-uban sa barkada.
no? Nakoy mga times nga kung kauban mga adik-adik hanto niabot ang time nga na curious ko. Nya dito ko nag-adik-adik nakatilaw ko og Shabu igsoon hapit na ko 13 anyos kay bakasyon gamay man to. 12 anyos ko December. So na hitumpawak ko adtong kabuang nga igsoon tungod kay naay pagkulang bitaw na ako'y gusto na ako'y gipangita nga wala nako na sinati. Na ako'y comfort nga gipangita sa akong amahan or butang talaga ginikanan nga wala nako nakuha. No? Nagtanaw ko sa ubang tao nga okay man sila nya ako di. Ngano man akong papa busy man kayo ministry wali diri wali didto ampo masakiton na yung mga masakiton nga ayo ampuan. Daghan kayo speaker sa bisang asang lugar. Nya mangita ko maginukto ko ako ra usa mao tong adto ko sa barkada hantud nakabarkada ko mga adik-adik no. So kung nabantayan igsoon bantayanan no. Parents kinahanglan nga ato gyung siguraduhon ang gitawag og quality time to our children. Pareha na ako igsoon, no? Yes, na ami devotional everyday, kadlawon. Pero sa kanang adlaw ba, kanang akong gipangita nga pagtagad, wala na hatag. Yes, tinuod mao nang hinungdan nga ang comfort nga akong gipangita nana ko nakuha sa akong mga barkada. Mga barkada nga mga kriminal, adik-adik, mga bisyoso, palahubog, manigarilyuhay, mga kawatan. Dito, hanto nagkakat-on ko og Shabu nang awat ko. Sige suyop, hantod na nahimo kong banggiitang adik-adik ilado na kayo. Hantod ni agi na kong pamaligya na time nga nag-finance ko nagunit akong barkada. Basta ana gisudlan na nako tanan igsoon bisyo. Unya salbahis na kayo. Basta grabe ang kinabuhi niya. Dito nagsugod-sugod unya. Ako nakita nga kung akong balikan back then ang gamot bitaw tungod kay naay panahon sa una nga nag-need ko og care. Nag-need ko maybe extra care or nag-need ko quality time sa kuang tagtungod or ginikanan. Wala nila nahatag. Kay nga naman, tungod sa kabisi, paminaw mo ginikanan. Ay kumpiyansa nga busy ra kayo mo. Nga wala mo'y igong panahon sa inyong mga anak. Kay dakog posibilidad. Ako, parehan ako anak ko, nanginanglan mi og tagad sa ginikanan. O paminaw mo mga ginikanan nga napoy ubang mga ginikanan nga nagtuo sila nga maghatag na naog maayong ugma nila kanang sige ra bitaw kag pada labi na abroad or unsa nagtrabaho ka sige ra kag bisag unsay pangayo sa imong anak nga kwarta hatag ka sayop na ay kumbiyansa na igsoon kwarta imong gihatag kwarta pero kuwang kag pagtambag kuwang kag time niya quality time nga kamunduha no kamo sa inyong mga anak na amoy quality time maghisgot mo Ginoo magpray mo magampo mo pero kwarta wa kay problema kabalo ba mo igsoon nga daghang kog na interview sa prisuhan kay naman ko jail ministry kabalo na mo daghang mga adik-adik igsoon nga na-addict sila kay ang ilang maginikanan sige padag kwarta na spoiled sila pero wala sila time ang ilang presensya mismo wa sila kay bawo nga ang ilang presensya ang ilang pagkasila okay personally gikinahanglan sa Ginoo gikinahanglan sa ilang anak unya wala pero kwarta na mao lang na-addict sila kwarta na pero ang ilang presensya may gipangita ilang quality time bantayanan na kinahanglan ang relasyon gyud sa anak o ginikanan. Mao na igsoon so just like me. Kulangan og time sila nako. Dito ko nagdakog time ko sa akong mga barkada, mga adik-adik, mga drug pusher, drug lord. Dito ko nawakwak og maayo. Dito ko nasalbahis ko dito ko nakakaton. Kay wala man ko kayo na matuto og maayo kay busy. Mubantayan na ni mga ginikanan like me. Mao bitaw ako igsoon nga gibawi sa nako karon na ako'y pamilya na anak nga naagid mi time sa mong anak nga basta lahi kay ngano man nakakatuon man ko so wala na ako gidaon akong parents pero nakakatuon ko maayo man to nagkuha ko og leksyon sa ilang mali amen di man sila perpekto pero igsoon mao ni ako bantayanan sa ni kay bisan ako na ako'y kaila mga adik-adik mga anak og pastor so mao sa reason nga naman, busy kayo lang ginikanan sa ministry, personage, busy kayo, ministry. Bisan asa lang puro ministry, ang pamilya, nabilin, tora, nagsige nagsuyok. Amen? Muna ningon ang balang kasulatan, kung gibasa karon ningon po sa verse 4, Ephesians 6:4 nga, mga ginikanan, ayaw pasok ang yung mga anak. No? Kaya usahay, dili, yes, ang balang kasulatan nag-ingon nga, mga anak, tahura inyong ginikanan sunda pero usahay dili mo tahod kay gipasuko man nato usahay igsoon ang hinungdan nganong ang mga anak dili mo tahod dili mo respeto no dili
mo mahadlok sa ilang ginikanan kay ang mga ginikanan ilang gipasuko. Naigibuhat ang mga ginikanan nga something nakapasuko sa ilang mga anak. Labi na kung ang mga ginikanan, mga gahigoom, mga palahubog, adik-adik, ang ilang pagkaamahan o inahan, wala nila nahatag bitaw. Ang part sa amahan o inahan, or ang ilang part as amahan, as a father or as a mother, wala gali nila nahatag. Wala sila ning atiman og maayo. Di gyud ayaw jud mo pag-expect nga ang inyong mga anak mo tahod ninyo. Yes, the Bible tells us that children must obey their parents. But sometimes, ang mga anak, dili dyan na mo obey, musunod sa ilang ginikanan, tungod rapod sa binuhatan sa ginikanan. Amen? Nya mao ng mga ginikanan, maglisod og disiplina, kay badlungon pod. Ikaw, paminaw mo mga ginikanan, palahubog, bisyoso. Wala na ko gidawon ang mga bisyoso. Pero paminaw mo mga ginikanan, kung gusto ta nga maayo ang ugma sa mga anak, kita dapat maayong ihimplo, kay kita may gitanaw. Muingon ka anak, ayaw panigarilyo. Anak, ayaw pagsyabo. Ikson, paminaw mo. Kung naamoy anak karon nga nigarilyo, anak na mag-start. Daghan kong mga barkada nga mga adik-adik, mga kriminal, nag-start sa sigarilyo. Because I believe, ang panigarilyo, di iya sa Ginoo, kaya itong lawas, templo ni. Anything that can destroy our body, we destroy the temple of God, nga itong lawas. Ang sigarilyo, makaguba, sala, gina. Kung makakita mo, maginikanan, yung anak, nagsugod-sugod, nagsigarilyo. Ang sigarilyo, maunay open door or inom-inom. Diya, giablihan nato ang pultahan sa yawa. Magsugod sa sigarilyo, din inom. Suyop na na. No? Labi na ka ng inom. Kaya mahubog na ka, igsoon, di ka kauli. Ingnon kasi mong mga barkadang adik-adik. Dahil usa ka putos, dahil suwayin. Mabaskog lagi ka, nag-drive og motor. Nya di ka malata sa imong asawa, sa imong ginikanan nga hubog ka, kay nakasuyop man kanya, wa ni baho. Kaning shabu, wa ni baho siya. Suwayi. No, paminaw mo mga ginikanan. Mao na nga akong gidasig, paminaw mo mga ginikanan. Dapat kita una maayot ang ihimplo. Di ta pwede mag-raise up og mga bata nga mga buutan. Nga ihatod na to sa maayong ugma kung kita mismo bisyuso. Kita manigarilyuhay, kita mo inumay. Okay? Mo inom ko, Brad, pastor, pero ginagmay. Ginagmay man na magsugod. Asa man din ang dinagko? Magsugod sa ginagmay. Ginagmay, way katagbawan. Anto, dinagko, anto, wakwak na kayo. Amen? Yes, mao na mga igsoon, no? Yes, ang Bible lingon nga, mga anak, sunda inyong ginikanan. The question and the problem is, unsaon pagsunod sa mga anak, nga ang ilang ginikanan, utro pong badlungon. Sa ginikanan, gunitanan, igsoon. Paminaw mo, again akong balikon, magsugod yung tanan sa ginikanan. Kita, mga ginikanan, kung unsa ang nakita sa itong mga anak, musunod na sila. Kung badlungon ka, manigarilyuhay ka, musuyok ka, tago-tago. Paminaw mo mga amahan, musuyok o tago-tago. Ayaw na lang mo katinga nga inyong anak, magtago-tago po na musuyok, kay muanita sa atong gipugas. Na kay babae, magtago-tago ka, o lalaki, magtago-tago ka, na kay kabit, matinga ka, mubalos mo na sa imong mga anak, magtago-tago po na. Tagduha, tagtulo, ang uyab na, nga naman, naliwat na nimo, kay ang punuan, maupod ang bunga. Amen? Kami, nami anak, si Itski. Kung moingon may Itski basag Bible, automatic mo basa na. Itski mao ni buhata, ampo na. Itski undang nagsilpon ana mo, hatag kag time sa Ginoo. Itski prayer meeting, Itski mao ni, basta pang Ginoo. Musunod nga naman, nakita man namo. Nakita na sa among anak ang among gisugo. Mao nang di siya mo balibad. Okay? Ingan na na igsoon, kamo, paminaw mo, if ever, I love you, wala ko ingon nga gi-judge na ko ang naibisyo. Kung naining tanaw diri mga ginikanan nga sugarol, okay? Paminaw mo, bisyoso, palahubog, nakay gibuhat nga dili maayo, okay? Unya mo, tudlo ka sa imong mga anak. Hantod, bisag kung bunugon pa na nimo imong anak, magtago-tago, gina. Di na mo tuon nimo, kay nga naman naman sila nakita nimo, mingon man na, si mama, si papa, ning badlong nako, pero gibuhat lagi ni nila. Mao lagi ni ilang gibinuhatan, no, nga naman, sige, magtago-tago po ta. Siyempre, kung unsa ang punuan, mao sa bunga igsoon. Amen? So, mao na igsoon, usa ni kapag pahinumdum nato mga ginikanan, nga naman, tungod kay daghan po kayo mga ginikanan, nga ning duol na ko, tungod kay ilang mga anak, grabe na kayo ka, di na mabangbang, bitaw, lulong na kayo sa makadaot nga bisyo, ang syaburon, perting baratuhan, na bahiga, nakagbalik singwinta, grabe na kayo ka, kakusog sa mga bisyo-bisyo ron igsoon. No? Grabe na kayo, lala na kayo ba, ang panahon karon unya,
nahadlok ang mga ginikanan nga matakdan ilang anak. No, di mo dapat mahadlok mga ginikanan. Kung kamo mga ginikanan, mga maayo mong ihimplo, maayo mong sulundon, wala mo'y bisyo. Ang iyong bisyo, presensya ra sa Ginoo. Dili mo ngay mahadlok. Kay mo sunod yun na ninyo igsuon niya. Kaluyan po mo sa Ginoo. Inig matambag niya, inig matuto. Tabangan sad mo sa Ginoo, paboran mo kay kamo mismo, mga buutan man mo. Kamo mismo, mga nangalagad man mo sa Ginoo. Kamo mismo, maayong ihimplo. Way mga wa nalulong sa makadaot nga bisyo. Naaman mo bisyo, kung Ginoo ra kanunay. Presensya sa Ginoo. So the moment nga mo matuto mo sa inyong ginikanan, mag-uban sa diya ang pabor sa Ginoo. Tabangan mo. Amen. Kay kita-kita ra di man ta kabag-os kung mga anak. Uban sa tabang sa Ginoo, kay ganahan mo tabang ang Ginoo. Ang Ginoo mo bless sa atong buhaton kay ngano man kita pud mga buutan man pud ta nga mga anak sa Ginoo. Amen ba mga ginikanan? So again akong balikon ang ugma sa atuang mga anak nagdepende nato karon. Ang ugma sa tuang mga kaanakan, nagdepende sa atong pagtudlo mga ginikanan. Amen. Kung gusto ta nga tahuron ta sa tong mga anak, kung gusto ta nga sundon ta, kinahanglan unas tanan, maayo tang example. Good example, mayong sulundon, kay bisag, bunal-bunalan pa nato natong mga anak, ato pa ng pasuhan, bunuogo na to nagmaayo og bunal, kung makita nila nga di ta maayong sulundon, di gina mo sunod nimo, nabunog pa na, hantod mo rebuilde na, mo traidor na, no? Mo traidor na nimo. Ano man, ikaw nagbadlong-badlong ka, badlungon mo kang dako di ay. Igsoon, painumdom lang niya ako kay nga naman, nasinati na ko ni. Ug na ako'y daghang nakita sad nga pamilya nga ingani. Ang amahan, inahan, mga palahubog, ang anak palahubog, automatic na manigarilyo ay ang amahan mo, nigarilyo yun ang anak. Bisag ingnon pa ni mong anak makadaot na mo, ingon man na, ikaw gali pa nga, tiguang pa magkanako na nigarilyo gali ka. Yang makadaot nung ka, ingnon ka si mong anak, labi na mong anak, bright kay, panamin sa pa, usa ka mamadlong, anaon ka. Diba, mawawan ka. Shout out, Pastor Jimuel, long live ka na, brother. Miss you. No? Ana na siya mga igsoon. Balihon ka, panamin sa pa, panamin sa. Igi kag ingon-ingon nga di ta manugal, kitaan ka na ko, giapas di kas madyungan. Di ba? Sige kag ingon nga mauni mauna. Di ko maghubog-hubog pero ngano ikaw ra nagsuka-suka man kas kahubog. Unsaon nato? Unsaon pagsunod sa atong mga anak nato nga kita pod mga badlungon. Amen. Mao na igsuon nga nindot jud igsuon nga kita mga ginikanan first and foremost una sa tanan. Maayo tang ehemplo ang atong kinabuhi, nangalagad ta sa Ginoo, may nadlukon ta sa Ginoo. Ang atong kinabuhi kana bitong role model ta as a father, as a mother, as a parent, igsoon. Role model ta sa atong mga anak kay ang atong mga anak musunod gyud nato kay mao man ay nakita niya nato. No? Mauna ilang nakita sundon niya inig badlong nato mutuo kay wa man gibuhat nato. So ay mga palahubog. Badlonga yung mga anak nga di maghubog-hubog. Asa ba mo tuuhan nga utro pon mong palahubog? No? Mga ginikanan nga adik-adik, kadaghag adik-adik, magbidyo-bidyo, mga karon, mga babae, normal na. Mga inahan o gamahan, daghag adik-adik karon. So ay mga adik-adik, badlunga inyong anak, paundangag suyok. Ayaw mong sulod aning bisyo asa mong sundo na nga utro pon mga adik-adik, nga na mga igsuon. So, mo na giingon sa panultihon sa kalibutan nga, kung ano ang nakikita ng mga bata sa matatanda ay tama. Mga bata, mga anak na to, bata pa, unsa ilang makita na to, bisan pagdaota na, maayo na sa ilang pananaw. Kay bata pa man sila, nagtuo man sila, gibuhat gali na nila sa kung ginikanan nga, dako na sila, ako pa ba? Maayo siguro na. No? Pareha itong, excuse me, pareha itong usa sa drug symposium, speaker ko, kauban sa mga pulis, ingon to, nag-raise o question ng usa ka estudyante. Sa ang my question is addressed to Pastor James Dumanon. Okay, ato ko ba? Barog ko. Kaya anak man to kanang question ba? Gi-question mi tanang speaker. So ako gi-question. Ingon siya. Pastor, sir, ganahan ko sa imuhang gi-lecture karon na bless ko na ako'y nakatunan. Apa na lang ko ipangutana ba ingon manggug ka nga kami mga students kinahanglan nga mopatuo mi sa amuang ginikanan. But what if, sir, ang usa ka ginikanan what if, sir, ang anak inigmata, inikabuntag, inigmata kanya nagtanaw niya sa iyang ginikanan, nagbahig og syabo.
nagbahig dito og syabo kay mamaligya magsyabo yang ginikanan. Nya maoy kanunay makita sa anak. Nya ingon man ka sir nga sundon sa mga anak ang ginikanan. Nya saom na sir sundon to. Nga ang ginikanan ang papa pusir sayo sa buntag mao man ay nakita nako nga nakita sa anak nga nagbahig na. Di ba sundon? Naglisod ako ingon nga akong gitubag og kuan man guna siya case to case basis ba. Depende kung inyong makita sa inyong akong gignan kung inyong makita sa inyohang mga ginikanan di pod maayo ayaw sag sunda kabalo mo unsay maayo. Sunda lang ang maayo. Gingana na lang ko pagtubag. Hagpata lang. Kung kamo kay matured naman mo, kay dagko na ba ng college student, matured naman mo, kung unsay makita niyo sa inyong ginikanan nga maayo, maoy sunda pero ang di maayo, ayaw sunda. Kay kamao naman mo, dili naman mo bata nga kanang mga elementary. Gingana na ko. So, mauna ko sa igsoon. So, ang punto itong nangutanan ako, maglisod sila og sunod sa ilang amahan. Kung gibadlong sila, unya mao po dilang binuhatan. Amen? Mao na mga igsoon nga this morning gipahinumduman ta sa pulong sa Ginoo vice versa man guni. Yes mga anak, sundo nato ang atong ginikanan. Unya kita pod mga ginikanan, dili nato pasuk-on ang atong mga anak. Kita mga ginikanan, dapat good example ta isip ginikanan. Maayong ehemplo isip amahan or inahan. Aron tahuron ta, aron respetuhon ta sa atong mga anak. Kay usahay bisag moingon pa ta igsoon nga bisag kinsa na atong ginikanan respetuhan na kay ginikanan naa jay ginikanan nga di mo respeto og anak nga di mo respeto ginikanan. Again, bisag usahay moingon pa ta nga bisag unsa pa na atong ginikanan respetuhan na. Okay. Yes, sayon na isulti pero naa gyud ubang mga anak nga dili gyud mo respeto sa ilang ginikanan labi na kung dili na mabangbang ang kadautan sa ilang ginikanan. Labi na kung ang ilang ginikanan may hinungdan nga na priso sila, na kriminal sila, dili gyud na basta-basta mo respeto. Usahay ang atong mga anak mga igsuon, dili mo respeto nato tungod ra pud sa atong gipakita nila. Ingon ang balang kasulatan, yes, kinahanglan mo tahod ang atong mga anak nato apan kita sad magpakita ta og mga butang, magpakita ta og binuhatan nga dili makapasuko sa tong anak. Magpakita ta og binuhatan nga maoy hinungdan nga mo respeto nato. Kay bisag sundo ato pa nang pugson nga anak respetuha ko. Anak sunda ko, anak mao ni ama. Di na mo tuo nimo kung kita pod badlungon, di ta angay sundon. Nganong mo tuo man kunin mo pa, kabalo man kunin mo magiilad nimo si mama na kay kabit, nasakpan ako imong cellphone, nasakpan ko ikaw, nagsige ko gupo-hupo, nasakpan ka sa akong classmate. Ana bitaw, di na basta-basta mo respeto ug mutahod nimo ang imong anak kung nasa nakita nga di ka angay tahuron. Again, sayon ra pag-ingon nga bisag unsa kadautan sa atong ginikanan, respetuhon kay di ta matawon ining kalibutan na akong wala atong ginikanan. Yes, that's true, pero dili tanan. Nay ubang mga anak nga tungod kay sakit na kayo ang gihimo sa ilang ginikanan, maglisod siya respeto. Ngano makaingon mga pastor, dagang mga anak nga mingduol nako nagpa-advise, nagpaampo about anak kay maglisod sila pagpasaylo, maglisod sila pag move on. Tungod kay bata pa sila gibiyaan sila na ikabit ang ilang basta something anak. Kung gusto tayo igsuon nga nindot ang flow ani nga verse, ingon ang pulong sa Ginoo ang Episo size 1 nya mulukso ta sa 4. Ang Episo size 1 ning ingon dia, children obey your parents in the Lord, for this is right or for this is the will of God. Mga anak daw sundang inyong ginikanan kay mao ni kabubuton sa Ginoo. Praise God. Og sa verse 6, og kamo mga ginikanan ayaw pasok ang inyong mga anak kung dili amumaha sila sa Kristohanong pagdisiplina. In other words, dalha sila sa Ginoo. Ug kamo mga ginikanan nga nagtan-aw, imposible kayo nga madala na to atong anak sa Ginoo kung kita mismo layo sa Ginoo. Lisod kay maingon ka anak simba, ikaw ay simba-simba. Anak mao ni ikaw na nimo buhata, lisod na to madala sa tiilan sa Ginoo atong mga anak kung kita mismo way klaro ang relasyon sa Ginoo. Dapat kita una mga ginikanan duol sa Ginoo, seryoso nga nangalagad sa Ginoo kay kita may gitan-aw sa atong mga anak. Amen. Nagtanaw sila nato. Balikon ako. Kita may gipanaminan sa atong mga anak. Og ako ning balik-balikon igsoon ang atong ginikanan maunay silbi ato ang mga punuan, kita bunga. No? Kung unsa ta nga klase nga mabunga, ingana pud nga klase nga punuan. Kung ang atong ginikanan ibutang ta lang og mangga sad ta.
Ang gusto na ko ipaabot, Igsoon, kung unsang ilang binuhatan, posible, atong masunod. Again, mga ginikanan nga nagtanaw, paminaw mo. Ang ugma sa atong mga anak, nagdepende sa atong pagmatuto nila. Og nagdepende po na ang atong mga anak mutahod or dili na to, depende sa atong gipakita nila. Mga ginikanan, paminaw, kung gusto ta nga tahuron sa atong mga anak, magpakita sa ta og butang nila or binuhatan nga talahuron sa ta. Angay tang respetuhan. No? Kinahanglan maayo tang ihemplo. Good example ta. Kung naay mga ginikanan karon nagtan-aw nga lulong pa mo sa makadaot nga bisyo, panuol na mo tinud-anay sa Ginoo. Surrender kay sultian ko kamo. Hanto dili mo mabag-o dia, ayaw mo pag-expect mga buutan na inyong mga anak. Siguro karon inyo nakita inyong mga anak nga way bisyo pero nagtago-tago na. Ngano makaingon mga pastor, daghan kog mga barkada kaniadto, nagbisyo, nagtago-tago kay mahadlok sa ilang mga ginikanan kay utro pud nga naibisyo. Amen. Kay ngano man dili ta pwede makatudlo or makabadlong nila effectively nga naay pabor sa Ginoo kung kita mismo badlungon. Again, kung naay nagtanaw karon diri mga ginikanan nga namoy mga habit, namoy mga bisyo, addiction, nga dili mo panalangin sa iyong mga anak, duol mo sa Ginoo, pabag-o mo. Kaya ang kabag-uhan naa sa Ginoo, dili mo mabag-o kamo-kamo ra. Apan kung inyong apilon ang Ginoo sa inyong pagbag-o, mabag-o mo. Unya kung makabaton na mong tinud-anay kabag-uhan, diha magsugod nga mahimo na mong panalangin sa inyong mga anak. Ug sayon ra pagdisiplina, sayon ra pagmatuto, sayon ra pagpasunod sa atong mga anak. Kung kita mga ginikanan, maayo tang ihemplo. Wa may rason sa mga anak nga dili mo sunod nato, buutan gud ta. Nakita gud nila ang Ginoo nato. Lisod ta mo pasunod sa atong mga anak kung badlungon ta. Amen. Mao na mga igsoon. Again, gipainumduman ta this morning, ang ugma sa atong mga anak, nagdepende nato mga ginikanan. Mga anak, paminaw, sunda inyong ginikanan. Pero mao lagi, kung inyong mga ginikanan karon kay Kristiyanon mo, na sila yung mga bad habits, ang maayo lang sunda. Okay? Kay Kristiyano naman mo. Pero mao lagi ni paminaw mo mga ginikanan pod. Usahay, lisod, or dili jud kay usahay. Yes, sometimes kay usahay mosunod man. Lisod nato mapasunod ang atong mga anak kung kana bitaw nasa tay binuhatan nga nakita nila nga kapandulan nila. No? Bisag ato pa na silang bunalan og maayo, di gyud na mosunod kay ikaw man pud mismo questionable. Ikaw pud mismo dili ta maayong ehemplo. So ako ning gibalik igsoon, balikon ako nga kung gusto ta nga smooth kay ba ang pagdala na to sa atong mga anak. Kung gusto ta nga kana bitawng dali ra mo tuon nimo, mosunod jud nimo kanay imong mga anak, mag-raise up jud ka og mga children nga mahimong paglaom sa atong nasod, or let's say naay hayag nga kaugmaon gyud. Kita gyud dapat mag-start na to una. Mag-start na to parents. Amen. Kita gyud dapat maayo kita dapat nga ehemplo, maayong sulundon. Good example, role model. Kay musugot tag sa dili kita may unang gitanaw sa atong mga anak. Respetuhon man ta nila or dili, depende sa atong ipakita nila. Kay bisag atong ingnon sila, ayaw pagsukol na ako kay amahan ko, inahan. Usahay, di gyud na sila mo respeto nato kung ang ato sang gibuhat dili angay ng respetuhon. Amen. Anara na siya mga igsoon, no? Lastly na to. Last nga na kung i-example nyo igsoon. Kabalo naman mo nga. Sige kung suludog prisuhan, di ba? Kay na ako'y ministry sa prisuhan. Daghan kay kung na-interview igsoon mga ang ilahang mga kaso drugs. Majority sa akong gi-interview about sa drugs na i-issue sa ilang ginikanan. Na i-issue sa pagdala sa ilang ginikanan. Sagaran broken family. Na sila hatred sa ilang mama, hatred sa ilang papa. Nagdumot sila sa ilang papa, nagdumot sa ilang mama. Mao na hinungdan nga na maligya sila syabo, hinungdan nga nakabarkada sila adik-adik kay ang ilang kalipay wala nila nakuha sa ilang ginikanan, nakuha sa ilang barkada nga adik-adik. Mainungdan nga nga priso sila kay na maligya siya syabo, pero kung kung balikon na to ang gamot igsoon, ang root nga nung nahitabo to nila, nagsugod kay na sila kasuko, na sila pagdumot sa ilang papa, sa ilang mama. Ngano man kay naay mga gihimo ilang papa o ilang mama nga mga butang nga wala nalipay ang ilang anak. Mao nang nahitumpawak sila sa pag-adik-adik tungod sa ilang ginikanan. Again, akong balikon, ang ugma sa atong anak
nagdepende nato mga ginikanan. Yes, nagdepende sa Ginoo ang katapusan, pero kita man po'y modala nila sa Ginoo. Depende gud nato. Kung unsa ang ato ang gipakaon nila, gitudlo, mao sa nay may tabo nila. Kung unsa ang ilang nakita nato, posible nga mao nay sundo nila. Kung gusto ta nga respetuhon, tahuron, sundon sa atong ginikanan, magpakita ta og mga butang nga angay pud ta nilang sundon o respetuhon. Kay usahay, di ta nila sundon, di ta nila respetuhon, kay nagdepende sad sila sa ilang nakita nato. Ang tanan gyud nila nga response depende sa gibuhat nato kanila. Amen. Amen ba mga ginikanan? Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word this morning. May tungod, Ginoo, sa relasyon sa anak o sa ginikanan. Ginikanan sa anak. Lord, God, among nadungog karon ang imong pulong, Ginoo, nga magsugod jud kanamo mga ginikanan. Kung gusto mi og hayag nga kaugmaon, kung gusto mi, Lord, nga ang among mga anak, Ginoo, maduol nimo, mutubo nga dunay kahadlok nimo, mutubo nga mga maayong tao, mutubo nga mga buutan, nagdepende gyud na namo. So Lord, get tabangin, I pray to all of the parents who are watching this time nga kami mga ginikanan, unas tanan mahimo gining maayong ihemplo, maayong sulundon sa among mga anak, role model as a father, as a mother, aron walay makita sila nga kapandulan namo. Tabangi mi Ginoo, kay tao lamang mi. Kung naa man mi pagkulang sa among mga anak, tabangi mi Ginoo nga among mahulipan, among mailisan, Ginoo, among sapawan, Ginoo, or mag-start me from the beginning kung unsang among mga kapakyasan, mga lapses sa among mga anak, Ginoo, among mapulihan, Ginoo, kay dili mi gusto nga among mga anak mo dako nga mahimong mga dautan. So Lord God, I pray to all of the parents, Lord God, first and foremost nga unas tanan duol gid mi nimo, kay diha jud nimo magsugod, Ginoo, nga mahimo ming maayong ehemplo as a father or as a mother. So Lord God, salamat, Ginoo, nining minsay, and I pray right now kung naay nagtan-aw karon nga mga anak nga naa sila hatred sa ilang parents tungod kay dili maayo ang pagdala, Lord, ipalabaw ang gugma, Ginoo, tabangi sila nga makapasaylo, Ginoo, tabangi sila, Ginoo, nga dili gyud, Ginoo, mo gamot og maayo ang pagdumot, kay dili gyud maayo. Mausad na blessing blocker, tabangi sila, Ginoo, nga ang imong gugma, among patigbaba aron makapasaylo sila, Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you for your word this morning. Holy Spirit, thank you for your presence, and I pray, Lord, nga kani nga minsay nga among nadungog karon, among ning kinabuhion, kay ang kalibutan karon grabe na kadautan. Kinahanglan jud ang among mga anak nga giyahan namo sa saktong dalan. O kinahanglan po nga kami nga maginikanan nga mugiya maayo sad ming panag-ingnan aron ilaming tuuhan, Ginoo. Labaw sa nanduol gud minimo, kay ikaw ang sikreto, Lord God, sa hayag nga ugma. Ikaw ang sikreto aron mabuutan ang among mga anak. Ikaw ang sikreto, Lord God, aron mahimo ming mga blessed nga mga tao, mahimo ming maayong sulundon or panalangin, Ginoo, sa tanang naglibot kanamo, Lord God. Wala mi mahimo, Lord God. Bisag unsaon pa namo nga mabuutan ang among mga anak or kami mabuutan, dili mi mabuutan kung kami kamera. Apan uban sa imong tabang, imong grasya, mahitabo ang dili angay mahitabo. Bisan ang mga imposible mahimong posible tungod sa tabang nimo, Ginoo. Salamat, Lord. So kung naay mga anak karon, Ginoo, nga ang ilang pag-ampo kabag-uhan sa ilang mga parents, kay grabe lulong sa makadaot nga bisyo, Lord, I pray tabangi sila, Ginoo, nga makabaton jug kagawasan gikan sa mga gapos sa makadaot nga bisyo ilang mga anak, ilang ginikanan, Ginoo, in Jesus name. Usahay, Lord, di kalikayan ang mga anak maulaw, ikaulaw ang ilang ginikanan tungod kay bisyoso. So Lord, I pray sa tanang mga anak karon, kung naay mga anak karon nga nagtan-aw nga ilang ginikanan lulong sa makadaot nga bisyo, Ginoo, walay imposible nimo. Mamuhat ka, mulihok ka sa paagi, Ginoo, nga mabag-ugid sila. Nakay daghang pamaagi, Ginoo, ron ang tao nga bisag unsa kagahi, Ginoo, madugmok gyud na mahumok, kay sa imong gahom, sa imong presensya walay imposible, Ginoo. So Lord, mamuhat ka sa tanang mga ginikanan nga nagtan-aw karon, if ever naapa sila yung mga gibuhat nga dili sila panalangin sa ilang mga anak, Lord, tabangi sila nga mahimong panalangin, Ginoo, aron ang ilang mga anak mo sunod sad nila og mutahod mo respeto nila, Ginoo.
Again, ang ugma sa among mga anak depende namo ginikanan unsao namo pagmatuto. Tabangi mi Lord. Dili namo mahimo ang among gusto mahitabo kung wala sa imong tabang. Kung kami kamera, wala ka, dili mi successful, Lord God. So Lord, we need you in everything we do sa pagmatuto namo sa among mga anak or sa mga anak na nagtan-aw karon nga mahimo gid silang masinugtanon sa ilang mga ginikanan, Ginoo. Nga dili sila mo sabay sa mga kabatanunan karon sa palibot nga grabe na kabadlungon kadaotan, kundi I pray to all of the viewers right now, Lord God, mga anak nga mahimo silang masinugtanon, kamao mo respeto sa ilang ginikanan, labaw sa tanang butang, Ginoo. Labaw sa tanang butang, girespeto kanila una, and then musunod ang ginikanan nila, Ginoo. Kay because I believe, Lord God, bisag unsaon nila pagrespeto sa ilang ginikanan, kung wala sila respeto nimo, Ginoo, posible nga sa tago dili gina sila mo respeto sa ilang ginikanan. Apan Lord, kung kaning mga anak karon nga nagtan-aw aduna ni dakong pagtahod ug pagrespeto nimo, musunod gyud na kamao gyud na sila mo respeto sa ilahang mga ginikanan, Ginoo. Hallelujah. Lord, thank you. Holy Spirit, salamat. And right now, Lord God, nagpadayon ko pag-ampo, Ginoo, sa tanang mga viewers karon, mga followers, subscribers, Ginoo, mga new followers, Ginoo, tanan nga nagtan-aw ani, Ginoo. Lord God, ikaw, Ginoo, mag-bless nila. Unsa man ilang problema, Ginoo, ikaw maghatag og solusyon. Unsa man ilang giatubang karon, Ginoo, gihambin, Ginoo, mga kabalaka, Ginoo, mga gihambin nga mga bugat kaayo, Ginoo. Lord, tagaig dugang kusog, Ginoo. Tagaig, Ginoo, dugang pailog pagpaubos, Ginoo. Lord God, ipakita ang milagro, Ginoo, kanila karon, ang milagro nga gusto nila, Lord God, in Jesus name. Lord, unsa man ilahang mga higanti nga giatubang karon kay dagko kayong problema, Lord God, walay imposible nimo, Ginoo. Walay malisod nimo, ang imposible namo sayon kay nimo. So Lord, mamuhat ka. I believe you in your words nga niingon ka, you're the same yesterday, today and forever. So wala ka mausab kung unsa ang milagro nga imong gihimo kaniadto, pwede nimo himuon karon sa imong mga kanakan nga nagtan-aw. So Lord God, unsa man nga milagro nga gusto nila, Ginoo, karon sa imong mga kanakan, Ginoo, ako nagaampo, nagahangyo nga imong palihukon, imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon karon. In Jesus' mighty name, I speak miracle, I speak blessing, I speak breakthrough, I speak salvation, I speak deliverance, I speak healing in the name of Jesus. I speak peace of mind right now sa tanan nga naglibog, sa tanan nga na-depress. I speak hope in Jesus' name, na ikalinaw, na ipaglaom sa pangalan ni Jesus. So Lord God, thank you. Niningtak na mong dawaton ang kunon ang kadaugan. Ang kuno namo ang milagro gikan kanimo uban sa dakong pagtuo, himua lamang ning kapiyalan, Ginoo. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo. Sa pangalan ni Jesus nga may among manunubos, among personal nga manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah. Praise God. Thank you, Star Senders. Brad, salamat kay Brad. God bless. Okay. So, hallelujah. That's all for this morning. Okay, naba mo'y nakuha diha, mga igsoon. Salamat sa Ginoo. So, that's all for this morning. Akong ibalik na ng dungog himaya sa tumbuhi nga Dios. Again, kung naay nagtan-aw karon diri nga naa ka nagtan-aw sa previous page na to nga Mabungahong Kristohanon, please follow this page kay mauni ang new page na to. Mabungahong Kristohanon 2.0. Mao ni bag-o kay na-restricta atong previous page na to. Apan nakakita lang ka sa live karon tungod kay ako aning gi-share dito. Okay? So diri na ta igsoon, please follow, like ani nga page kay mao ni new page na to para ma-notified mo ba. Kay usay dili niyo makit-an akong post kay wala man mo naka-follow ani, no? So again, Mabungahong Kristohanon 2.0. And sa wala pa naka-subscribe sa atong YouTube channel, please do subscribe. Ang link nasa caption ani nga live. Kay karon taud-taud after this ako ni siyang i-download niya, ako ning i-upload dito kay 30 days ra man ni igsoon niya. Kani nga mensahe ma-delete ra ni siya automatic, no? So again, that's all for this morning. Dungog ug himaya kung ibalik sa tumbuhi nga Dios. Salamat kay Pastor James sa mensahe sa imong pagampo. Okay. Wa sa payan kanunay Brad, Ralph Bitonyo Galaneda. Happy birthday diha. Okay? So,
That's all for this morning. Ako nag-aampo igsoon nga ang Ginoo magapadayon pagpanalangin kaninyo, magapadayon pagkupot ninyo. Bisan asa mo karon nga dapita nga sulok nining kalibutan igsoon ang Ginoo magauban kaninyo, tagaan mo mayong panglawas. Mga buhat sa inyong kamot i-bless ni Lord dili matapos ning adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo. Amen. So ampo, amping, abanti lang ta mga igsoon. See you next time sa bakantin ako. Again, to God be the glory. Keep safe, everyone. God bless.